Jud kaayo. Ang ato ang liturhiya kining nagpasabot ni nga sukad kagahapon atong gisaulog ang kapistahan ni San Esteban, ang una nga martir, karon ang kapistahan ni San Juan, apostol o manunulat og ebanghelyo. Ug ang ugma nga adlaw ato usab ni saulog ang Holy Innocents Day, no? Santos Innocentes. Kung atong tan-awon ning maong mga kapistahan, usa ni kapaagi sa simbahan sa pagsaulog nga ang Pasko sa pagkatao sa Ginoo dili lang ang atong pagsaulog mismo sa iyang pagkatao, kundi kapistahan usab sa iyahang ikaduhang pag-abot. Unya, gihulagway ni siya sa iyang ikaduhang pag-abot nga siya gipalibutan sa iyahang mga santos. So mao na ang kahulugan sa ato ang pagsaulog karon sa ikatulo, ikaupat nga oktaba nga sa niining panahon sa Pasko, no? So nindot kayo, very meaningful kayo ang ato ang pagsaulog nining oktaba sa Pasko. Ug karon atong gipasidunggan si San Juan, apostol o ebanghelista niining adlaw. Dunay usa ka libro nga gisulat ni Father Thomas Green nga ingon tag si Father Thomas Green eksperto gyud sa natad sa spirituality. Ug ang maong title sa maong libro is Friend of the Bridegroom. Friend of the Bridegroom. Didto iyahang sa maong libro, iyahang sulat ang mahitungod sa proseso sa discernment. Ang discernment, mauning paagi o proseso aron sa mga labi na sa mga major decisions nga atong pagabuhaton, atong pangitaon sa atong kinabuhi, sa atong kasinatian adlaw-adlaw, kung unsa gyud ang kabubuton sa Dios. Aron nga sa katapusan makapili ta og maayo nga desisyon nga subay gyud sa kabubuton sa Dios. Dili ni desisyon sa pagpili between sa dautan ug maayo, no? Kundili ang nakalisod ani nga maong desisyon tungod kay mopili ka sa duha nga maayong butang. Maayong butang, two goods nga lisod siya kay pareho laging maayo, pero masayran ra gyud dato kung asa ang maayo ni ana, unsa gyud ang direction nga ato ang kwaon pinaagi sa proseso sa discernment, no? O matod pa ni Father Thomas Green, ang pagpili nato sa kabubuton sa Dios kinahanglan nga mahimo usa kita nga gitawag nga friend of the bridegroom. Siguro karon nga ato ang modern parlance dili lang kay friend of the bridegroom, but BFF of the bridegroom, best friend forever of the bridegroom. Asa ato pa kinahanglan nga suod una kita nga higala sa ato ang Ginoo. Ang bridegroom ana ang Ginoo, no? Mo man ay paborito nga tawag pod ni San Juan, apostol o ebanghelista, sa ato ang Ginoo diya sa iyang ebanghelyo, the fourth gospel. So kinahanglan kita mahimong friend of the bridegroom, BFF of the bridegroom, aron nga masayran gyud nato kung unsa gyud ang gusto niya sa atong kinabuhi. Kay ang friend, kung matuod gyud ka nga higala, kabalo man jud ka kung unsa para gud nato god, no? Kung naman tay very close friend gyud. Masayod ta kung unsay gusto niya nga pagkaon, unsay dili niya gusto nga pagkaon, unsay paborito niya nga suoton, unsang paborito niya nga color. Tanan, almost everything about him or her nasayod ta. Tungod kay lagi suod kay nato siya nga higala. Sama usab sa process of discernment, matud pa, we can arrive at a discerned decision kung nasayod ta, kung kinsa si Jesus. If we are a friend, we ourselves are friends of Jesus. So mo nay importante kaayo nga ato ang mahibaluan. Mga igsoon, si San Juan, apostol o ebanghelista, siya gyud ang matuod nga ingon tag friend ni Jesus, no? Gani gitawag siya nga beloved disciple. Ang alagad ni Jesus ang iyang tinun-an nga iyang gimahal. Apan
dili pud ingon nga diha-diha nasuod dayon yun siya kang Jesus. Gani diha sa ebanghelyo, daghang duha ka bahin diha sa ebanghelyo nga masayran nato. At tungod pud siguro sa iyahang kanang ingon tag passion or pagmahal gyud sa atong Ginoo, ingon tag very rough ang iyahang personality. Kay numdum ta katong panahon nga si Jesus uban iyang mga tinun-an muadto unta sila og Jerusalem, agi sa Samaria, ang lugar sa mga Samaritan. Apan nagdumili ang mga Samaritanhon nga paagion si Jesus, kay nasayod man sila lagi kay muadto og Jerusalem. Wala man nasuko si Jesus, pero kinsay nasuko? Si Juan ug ang iyang igsuon nga si Santiago. Sa ilang kasuko, ilang giduol sa Jesus, ug giingnan nila, unsa may gusto nimo Ginoo? Magampo ta sa langit nga paulanan natog asopre ning kining lungsuran ni. Shall we pray? Shall we ask the heavens that brimstone will rain upon them? Grabe kayong ilahang kasuko, no? Ug diyan nato makita nga siguro tungod lang pod sa ilahang pagmahal sa Ginoo, pero gibadlong sila ni Jesus. Okay? So a little rough ang personality ni Saint John. Apan nakita nato nga hinay-hinay, kini na-refine gyud, no? Na-refine gyud ang iyahang batasan, such that very gentle kaayo gani ang iyahang personality nga giportray diha sa Last Supper. Of course, portrayal man lang na sa mga artist, pero binasi sabna sa ilahang pagbasa diya sa ebanghelyo. Nasayra nato diya sa Last Supper nga sa katapusang panihapon, siguro human nga maghisgot si Jesus sa iyahang kamatayon, si San Juan, the beloved disciple, nigres ang iyang ulo diri sa dughan sa atong Ginoo. No? Maybe a gesture of intimate friendship, of intimate love, a gesture of kanabitang grabe gyud ang ilahang kasuod. Of course, apil na ni ana siguro ang iyang kaguol kay lagi naghisgot ang atong Ginoo nga mubiya na siya kanila. Panindot kayo nga tan-awon nato nga mauni ang dugnaa sa dughan ni San Juan Apostol. Suod kayo og nahigugma kayo siya sa Ginoo. Mao nga ang iyahang mga sinulat diha sa bagong testamento, the New Testament, the fourth gospel, siya ang nagsulat sa Gospel of John. Doon na pa'y 3 ka letters, first, second, and third letters of John. Ug ang ikalima, ang Book of Revelation. Daghan kay siyang nasulat. Pero matod pa sa mga eksperto, kung atong tan-awon ning maong sinulat ni San Juan, nasulat niya ni towards the end of kanang siguro tiguang na gyud kayo siya. Gulang-gulang na gyud siya. Panalitan ang ebanghelyo niya, nasulat niya, human naman masulat ang 3 ka ebanghelyo ni San Marcos, ni San Mateo ug ni San Lucas. Gani ang iyahang pagsulat sa iyahang ebanghelyo agi og to introduce Jesus, mao atong ebanghelyo atong adlaw sa Pasko, very sublime, very profound, no? Bunga na gyud siya sa lalom kaayo nga pagpamalandong. Gabi kanang lahi ra gyud kayo ang iyang pagsulat. Ingon siya, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. No? Yun ana ang iyahang pagpamalandong. Ug diri nato makita nga lalom na jud kayo ang iyang pagsabot sa Ginoo. Siguro pod kay human nga niabot na siya ni anang katigulangon, all the more nga misamot, no? Misamot gyud ang iyahang pagigugma sa Ginoo. Ug gani makita diha sa iyang sulat nga kining paggugma sa Ginoo iyang gisulat sa iya alang sa iyahang mga tinun-an nga mao gyud ni ang unod. Paghigugmaay kamo. Matod pa ni Saint Jerome, ang nag-translate sa Hebrew Bible,
into Latin si San Jeronimo, matud pa niya, sa dihang tigulang na gyud daw kaayo si San Juan, siguro na siya sa pangidaron nga mga 90 plus, towards 100 years old. Siguro namatay siya mga 100 years old. Matod pa niya, gusto gyapon mo attend ni Saint John sa mga pagtapok sa mga Kristiyanos, no? Assembly. Ug nga dadun siya sa iyahang mga tinunan in a stretcher, dadun siya sa stretcher. Ug didto sa kumaghatag na siya og pagtulunan nila nga iyahang mga sakupan nga mga Kristiyanos, ang kanunan niyang isulti is paghigugmaay kamo, love one another. Muna yang sulat gyud labi na sa first letter of John. Hangtod nga siguro ingon nga napulan na ang mga Kristiyano kaniadto sa balik-balik niya nga mga pulong, gipangutan na siya. Nganuman nga maora man gyud ang pulong ang imong balik-balikon. Adlaw-adlaw maora man gyud na kun naatay panagtigom, doon natay panagtigom alang sa pagsimba sa Ginoo. Sama gyapon nga pulong ang imong isulti kanamo. Ang tubag ni Saint John, mao nga, simply because these were the words of Jesus. Tungod kay mao mismo ning pulong sa Ginoo. Ug mao lang ang gusto ni San Juan, nga sama siya nga milalom ug mitubo ang iyang pagigugma sa Ginoo. Iya sigurong paghinaot kung naa pa siya karon, sama kita mulalom atong pagigugma sa Ginoo. Ang mga igsuon, panahon sa Pasko, atong ipakaylap ang maong pagigugma sa Ginoo. Ug nindot kayo nga atong i-recognize ang ato ang mga altar servers sa ato ang parokya. And this is also true to almost all parishes in the country siguro. Ato ang mga altar servers, human diri sa misa, ilang pagabuhaton ang Pax Tecum. Pax Tecum is a Latin word for peace be with you. Dadun nato ang kalinaw ngadto sa tanan. Pinaagi sa pagpakita o pagpakaylap sa balita nga ang Dios nga nahimong tawo miuban diri kanato, no? So nindot kayo na kainomdom ko altar boy papug ko. Nang anak papud siguro ko ka gamay, no? Banuban ko sa kanang Pax Tecum. Mahinungdanon, very meaningful kayo ang pagabuhaton sa ato ang mga altar boys. Ato silang iampo, no, nga safety ang ilahang paglakaw dito sa mga atong mga JKK. Unya, kung maabtan po ni sila sa inyong balay og paniudto, ang dami po ni sila paniudto, no? Kay intawon atong una, mura pud na among kalipay, no? May gani ron kay naa na may mga Jollibee, ingon ana. Tong una wahin taon, no? So, palihog ha kung sakan mo sa inyong balay para sa Pax Tecum, paim na rin na sila kuan. Hindi kayo mahalon po kay murag maanad na sila. So, very meaningful kayo na nga sama sa gusto ni mahitabo ni San Juan nga apostol o ebanghelista. Kita motubo diha sa patong pagigugma sa Ginoo. Amen.